Hello guys, good morning guys. Ang akong buhaton karon guys is mag-washing sa motor guys. Limpihan guys kay para siya makuan. Dili siya kayo or mga kaya umulan. Guys, kung bago ka pa lang sa akong YouTube channel guys, please subscribe Catalina Art. Guys, dire na lang puputol sa akong video. Bye! Daghang salamat sa inyong pagsuporta guys. Bye-bye.